Hi guys, welcome to my vlog. For today's video mga guys, ipakita na to ang ilahang sakyanan diri nga isa pod. Gitawag kini nga sakyanan mga guys, kining kuan ni siya apaw. O kaliwat ni siya sa hawo nga sakyanan mga guys. Ang atong ipakita ni mga guys, ato lang ipakita sa inyo ang unsaong pagdala. Kay dili na ato ang unit mga guys sa ato ning kaubanan. Ang tumong tuyo ani mga guys nga makakuha pud tag gamay nga idea. Mga guys, ang pinaka-hassle di nga sakyanan diri dapita mga guys. Splitter. Ini ato ang unit mga guys sa ating kaubanan. Tuyok beli dahil as mga bilaan kol. Dahil kay kong pila. Yung ano? Oh. Tuwing na kahangin na mayo. Kapunday kahangin na mayo. Kahit ka na siya, basta di pa ka mga. Pilit mo pa, kanagin siya, ganun pa. Kanagin, patsing nga ba? Papos nga. Tapos nga na siya, humuk ka na. Kaya nga truck mga guys, kuha ni siya. Indot ni siya nga truck. Ang problema lang ni mo ani, kung dili ka kabisado aning kambyado ani kay malanganin ka. Pero kung masuwito ni mo mga guys, okay na. Okay na siya. Hello guys, welcome. Sa kasamtangan ni kayon mga guys, ato ning ibali ng truck sa atong kining kabadi. Kung makita ninyo mga guys, mo ni gitawag nila kambyada nga kining kwan, high and low. Hindi mo ni siyang i-split atas high. Magsugod to diri guys sa low. Push. Mo ni teknika ng sikinan mga guys diri. 12 ka kambya ni siya mga guys. Unom ka low, unom ka high. Balik kag kambya sa ako na ni mga guys gikan ni Muglo. Mabalik kag kambya. Mabalik kag kambya pag gikan ni Muglo up to 6 ta, balik kag low, balik kag kambya primera high. Manay teknika ani nga sakyanan mga guys. Medyo mo ni pinakahasol nga sakyanan diri ug dinhi mo makuha ang kambya ani mga guys kay makita jud. Ano na testingan mga guys, makaya na sa inyong buhay. Aircon ni mo, ano di kayo nagkunsingot? Pero kay maabugan eh. Sukan ta. Hello guys, sa kasamtangan ngayon mga guys, kita say mobalhin ani nga truck. Ang unit sa atong kabading driver dire. Ang gitawagan ni mga guys kining splitter ni siya mga guys, high and low kambyada. Kung makita ninyo mga guys, medyo lisod siya. Mao ni pinaka pait nga kun diri sa kinan ug di kasuito kining kambyada ni.
Kargada ng bataan ng sakyanan bay. Wala yung kurang ujaban tara kon. Masal kayo. Oh. Dahil kay bay kay wa mang hangin mo. Tigahiya dyan mga guys kay walay hangin ang iyang likid. Yung sa nila pagkarga. Start na primera lo mga guys, pwede po siya segunda. Primera lang ta kay murag loaded man ang kining truck. Ato na ni primera lo. Kay makabig man tas pikas. Kay primera lo lang nato. Para di mo kumpiyansa. Kumpiyansa ka. Start na siya mga. Alanganin siya mga guys. Ang kampiyan ni mga guys, atras diri dapit. Ato ning kampiyan mga guys, rangrangan. Atras na mga guys, revolusyon para masunod ang kambyada. Hello guys, sa kasamtangan ngayon mga guys, kita sa mobalhin aning truck. Ang unit sa atong kabading driver diri. Ang gitawagan ni mga guys, kining splitter ni siya mga guys, high and low kambyada. Kung makita ninyo mga guys, medyo lisod siya. Ay mao ni pinaka pait nga kun diri sa kinan ug di kasuhito kining kambyada ni. Kargada ng bataan ng sakyanan bay. Wala yung kurang ujaban tara kon. Masal kayo. Oh. Dahil kay bay kay wa mang hangin mo. Tigahiya dyan mga guys kay walay hangin ang iyang likid. Yung sa nila pagkarga. Mga guys, ang pinakahasol din nga sakyanan diri dapita mga guys. Splitter. Ini ato ang unit mga guys sa atong lubaran. Tuyok beli
Gahiya sa mga bilaan kol. Ha? Gahi kay kultila. Ano nga nga? Oh. Hindi ka kahangin na mayo. Ha? Kapunday kahangin na mayo. Kahit ka na siya, basta di pa ka mga. Dili pa mo pa, kanagin siya, kanang pa. Kanagin, patsing nga ba? Papos nga ah. Tapos nga na siya, humuk ka na. Hello guys, welcome. Sa kasamtangan ni kayon mga guys, ato ning ibali ng truck sa atong kining kabadi. Kung makita ninyo mga guys, mo ni gitawag nila kambyada nga kining kwan, high and low. Hindi mo ni siyang i-split patas high. Magsugod to dire guys sa low. Push. Mo ni teknika ng sikinan mga guys dire. Dusi ka kambya ni siya mga guys. Unom ka low, unom ka high. Balik kag kambya sa ako na ni mga guys, gikan ni Muglo. Mabalik kag kambya. Mabalik kag kambya pag gikan ni Muglo up to 60, balik kag low, balik kag kambya, primera high. Manay teknika ani nga sakyanan mga guys. Medyo mo ni pinakahasol nga sakyanan diri ug dili mo makuha ang kambya ani mga guys kay ting makita jud. Ano na testingan mga guys, makaya na sa inyong buhay. Yun ang aircon ni mo, ano di kayo nagpagsingot? Wala kay maabugan eh. Anta. Og maulan to siya mga guys. Naato naman na prastar. Muko na ang buta. Magsugod na tagko na ni baba sa stock. Daghang salamat mga guys. Og maulan to siya mga guys. Naato naman na prastar. Muko na ang buta. Magsugod na tagko na ni baba sa stock. Daghang salamat mga guys. Og mao to siya mga guys ang style sa ilahang isa ka truck diri. Pau to siya mga guys nga truck. Parehara na siya sa kuan mga guys kining how nga kambyada. Ang 1 to 6 low, unya balik ka, pagbalik nimo primera high. Ano mao na nakabutang sa iyang menu mga guys. Pero nara na sa inyo mga guys kay kita may mag-drive. Pwede pud nimo na siya segunda low. Unya kung makabuylo ang makina, pwede pud nimo idiretso primera high. Wala na mga guys, og dagang salamat og ayaw mo kalimot sa pagsuporta pud sa gamay natong payag o YouTube channel. O palihog na lang pud tag kining subscribe, like and share o pakihit na lang pud sa notification bell mga guys aron ma-update pud mo sa mga bagong video nga atong ipang-upload. Dagang salamat.